Maayong gabi mga igsuon, di anapoy words of assurance nga gihatag si Lord nato sa ebanghelyo karong adlaw. Mga pulong nga makatambal, makahupay kaayo. Ask and you shall receive. Pangayo ug ikaw hatagan. Kana pa lang mga igsuon, kada di ay nato pangayo sa Dios, naagyud siya'y ihatag. Mutubag yud siya, muhatag yud siya. Salamat Lord, good news kay na nato. Pero abi ninyo, sulti ang tamos tinuod, daghan biya kong nadungog, nga nagduda gihapon ni ining giingon ni Kristo. Padre, dili ko mutuo anak, kay dugay ra kong inampo sa Dios. Maayo man unta ang akong intensyon, maayo man unta ang akong gipangayo, dili man unta dautan. Pero nganong hangtod karon, wala man gihapon nako madawat. Maunang dili ko mutuo anang ask and you shall receive, kay wala ko'y nadawat. Mga igsuon, tubagon ta na ha. Kining tulo. Yes? Wait? No. Mga igsuon, does God say no? Oo. Ilabi na kung dili makatabang nato og sa isig katao. Example, Lord, madisgrasya unta akong silingan nga akong kontra. God will say no. Kay dili makatabang nimo og sa imong silingan. Does God say yes? Yes na yes. Ngano man? Because He is God. And He can perform miracles anytime He wants. He can do good to us anytime He wants. Walay problema ang yes. Kanunay na. Pero kining wait. Does God say wait? The answer is, oo. Kung tanaw niya, immature ka kung ihatag niya diretso ang imong gipangayo, then ang desisyon sa Dios, iya sang dugayon aya niya ihatag ang imong tubag nga gipangayo. Kung tanaw niya, malig-on ka, mulalum ug samot ang imong pagtuo. Kung naay mas maayo nga mahitabo nimo, God will delay the answer. Iya gihapong tubagon, pero ipadugay-dugay lang sa. Kay gusto niya, mas mulig-on pata, mas mutubo pata sa atong pagtuo o pagsalig niya. Na ako'y experience ani mga igsuon, cancer patient. Natandog kay ko, kay niingon siya nako. Abi nimo, Father, stage 1 pako sa akong cancer. Puwerte na nakong ampo sa Dios nga mawala kining akong cancer. Pero niabot nag stage 2 o stage 3. Dito nagsugod kog reklamo niya. Nasuko ko niya, sige manuta kog simba, nangalagad ko sa simbahan, nagbinuutan ko, wala ko nagbinuang Lord. Pero, paminawa, kung wala ko niabot og stage 4, Father, wala nilalom ang akong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Lalom nakaayo ang akong pagsalig niya. Now nga naan ako sa pinakasakit nga gutlo sa akong kinabuhi. See, God delays. God says, wait. Kay gusto niya, mas mulalom ug mulig-on pata sa atong pagtuo. So mga igsuon, hinaot, dili na ta magduha-duha. Tinuod gyud ay ang giingon ni Jesus. Ask and you shall receive. Maunang tapuso nato pinaagi sa usa ka pag-ampo. Your answers to all that I ask from you, Lord, may not always be a yes. Usahay wait, usahay no. But I believe, Lord, I believe that what you are doing to me, whether it's a no or a wait, is for my best.
para gyud na sa akong best. Salamat, Lord. God bless you.